Anja guys, nawag views ang likod tanaw, nice kadto. Dani dam dari spikas, dam ko dari spikas na. Nasidako ra sa dam guys, murag wala siguro mga isda. Mga inga na bitaw mga bangus, murag mga inga siguro. Dakos tong aga-agi guys kay arong laktod kay ug adto ko mo agis na ay kilid murag dugay-dugay pudta. Adto ra man si puta maligo guys atong balik-balik kag kaliguanan. Katabang ato ang kaliguanan kanunay, atong bisitahon kanunay. Naghanag sisi uy. Nakaningan ni ba sisi mamilit sa mga bato. Daman dari sa likod. Dagay sisi dani ka namang gagmay bitaw nga oyster. Mamilit ra si Jabe sa asa ug dedari. Hangin. Grabe ko ana mahadlok pud agian patanawa. Bawo sa nisuda ning dama, mga isda siguro ni nga. Wala ko kay bawon sa unsang isda Kani ba si guys kani? Yeah. Sa ninganda ni putasa, margaron pa ko kita dani. Marlaingon bag makaon ba ni marg na istar sa ubos. Yan na bag mga antik sa mani. Nga di sig purma guys, maranasig na istar sa ubos. Daghan nagkuan mga mang aliwang. Daghan tanawa. Nadaris kilid sa kuan margan unon siguro has. Daghan naman gud na. Na guys kani ba si tanawa. Daghan nagbunga. Uy ana na ba sila mga nga na ba murag hanga kanay hanga amigas sa tingan na antik. Zoom nga na. Daghan na nila guys na. Wow, basing makahilo na. Hapit na tas dagat guys. Katong atong pirmilaagan. Uy. Ini lagi na kasuwat na Davao City. Davao City. Davao City bitan ato na magdagat guys, there's na sudlon nun. Mana itong pirmilaagan, nakabantay mo. Nahadlok ra balata dyan guys, ato dagat guys, diretso na naman ta. Hey, dara abot na ta guys, itong laaganan kanuni nga dagat. Taob ang dagat Ay, parang taoba guys, ning abot na ko. Tintaha. Muinam sa og tubig guys kay uhaw. Pagladyo-ladyo po atong gipaktasan. Away sa kay bago pang niabot ja ug humo kadet so ja bago pa kang naiabot makadaot man daw na ingon ng tigwangan makadaot pa nang ngana nay bago pa ka niabot daw gikapoy bitaw pug ka ja pagka mamhumo ka dajon sa dagat or bisag unsang tubig makadaot daw na. So na guys na lagi mang lutaw na nay kanang naay mga gagmayng isda. Lada ay kuan human waste. Di ay butilya. Saan ni man RC soda. May dari maghumo-humo. Dari dapli na ba? Tugnaw man. Namagoy hangin god. Lami maglakaw-lakaw dani guys, tanawa tinaw.
Asa man ni? Buhi ni. Nalagi mga ingan yung mga bildo ito, marag hadlok pag makatunok. Ay, iba na mo nito nga na mga eleksyon ba? O, sa nila.